Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, aniya ang Non in imposumus aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini lang gyapon nyo boss nga nagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Biyernes o gapit sa 24 na buwan sa Hulyo tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon natagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to maiskutanan karong butaga mga kaigsunan. Bagyong Quiapo ni Lambo ngadto sa tropical storm category gikan sa tropical depression. Straight to the point. Tungod sa bagyo plus pa ang hanging habagat mo hinungdan nga masinati nga mga pag-uwan sa tibok nasod, lakip na ang Kabisayan og dinhi sa Sugbo. Straight to the point. Kata nagpagtagad butaga mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong nga tulumanon. Straight to the Og point. subay nini, napo ka mga barangay sa dakbayan sa Sugbo labihang napiktuhan sa grabing pagbaha sud na pipila ka mga adlaw gumikan sa sunod-sunod nga mga pagwan-uwan. Straight to the point. Grabe mahigala ang epekto, no? Ha? Kini karon mga kagilaan nagkaanam-anam na kay ni ana punta mahigala sa buwan sa Hulyo, motapos ang buwan sa Hulyo, moadto na ta sa Agosto, paghuman mag bear months na. Kanang bear months na mga kagilaan bida, magsigig uwan-uwan bitaw. Ampo lang ta mahigala nga dili unta mo duna dili unta manghigala mo tungha ni mga katalagman. Kay magsigig uwan-uwan dali kayo nga mobaha. Nya magsigig baha mga higala, samtang magsigig uwan, magsigig baha mao na ang realidad. Unya sige pod ang impeachment mga sukintig paminaw. Straight to the point. Unsaon man pag-concentrate sa mga tao ining kalakiha nga sigig impeachment, accountability kunuhay mga higala sa Vice Presidente, pero ang flood control mga kagilan mo pahinumdom nato sa natural nga pamaagi. Straight to the point. Ang natural gyud nga pamaagi pinaagis pagwan-uwan way daghan mga higala nga nag-trigger. Ang kinaiyahan mo'y mag-trigger mga kagilaan nga mahinumdom ang mga tao labot mga higala sa flood control anomaly. Straight to the point. Kay grabe naman, kabantay mo. Sa pagkakaroon mahigala grabe. Ang mga pagbaha nga atong nasinati mga sukitig paminaw. Straight to the Kata point. nagpagtagad lubutaga sa atong pabanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Malagmit ug mauni ang sinungdan siguro nga bisan pa man sa mga padayon mahigala nga pag-ingon nga impeachment, accountability mao ni mauna, samtang padayon mga higala sa mga service nga nahimo sa SWS ug sa Pulse Asia ni bumirang hinuon si Vice President Sara Duterte nga maoy ila mahigalang fokusan sa impeachment. Nagsigig taas ang rating mga sukintig paminaw. Straight to the point. Unsa may explanation anak karon na hinuon? Tagan-tanig pagtagad lubutaga sa banuban mahigala nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Malagmit ang katawhang Pilipinohon mahigala magsigi tag-tan-aw nalingaw-lingaw ta makikilaan sa impeachment kunuhay. Pero ang realidad mo pahinumdom nato nga inig-uwan kusog ang baha. Unya wa na mga higalay pagtagad labot sa flood control anomaly. Straight to the point. Karong adlawng Lunes mauna sab ang suna ni Presidente Bongbong Marcos ang State of the Nation address. Usa ka tuig na mahigala ang miingon siya nga mahiya naman kayo. Asa man ang mahiya naman kayo ning kalakiha ron? Yagi talan ni katawa mga sukitig paminaw tagan pagtagad lubutaga sa atong pamanuban ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kay point. unsa may matawag nato mahigalang maka-explain na ron be. Nga duha man gyud mga kaigalan ang SWS man gyud og ang Pulse Asia Surveys, nga nadungan man gyud mga higala og ingon nga perti mapagsaka sa rating mga kaigalaan ni Vice President Sara Duterte. Straight to the Ato point. ning isgutan robutaga mga kaigalaan kay sa mga presidentiables ang pinakataas og rating si Sara, sunod mahigala si Leni Robredo. Medyo layo kayo ang gintang mahigala pero at least siya may sunod. Ikatulo mahigala si Raffy Tulfo. Atong masabot mga sukitig paminaw nga si Leni Robredo
Wa na ganit ti mga kagalaan maglibot-libot, ningon na gani nga di na siya mo dagan, pero ikaduha gyapon siya. Nya diha nimo mahigala ato ang alisarog maayo ha kay kana na ang medyo maluoy sa taba nga di mahigalay nagkugi, ha? Nga mao si Senator Risa Ontiveros. Perting pagkugi mahigala dito sa Bacolod, dito sa Cebu, nagtapok na to mahigalang, gipatapok na to mga tao, naglusad na sila mahigala nga Cebu Risa na. Unya sa maong survey mga kagalaan, kaluoy taon mga sukit paminaw ni Risa Ontiveros nga mas dako pa mag-score si Torre. Ato lang ng agi katawa mga sukit paminaw ba nga makaingon ka nga si Lini Robredo naman mga kagalaan maglibot-libot pero grabe kataas og rating ni Lini ikumparar mahigala ni Risa. No? So ato ning isgutan ro butaga mga sukit paminaw kini mga survey pero Sara Duterte ni samot mahinog saka nga nagatubang mo tanig impeachment. Straight to the point. Ang mga tao, mga sukit tigpaminaw na sayod na magod ining tanan. Labi na karon unsa may tabuan er, sigig impeachment, sigig uwan po natural gyud nga pamagi. Nag-uwan mo baha. Ha? Unsa asa man ang kasuko sa mga tao ana? Ang kasuko sa mga tao kanig yung naigo sila kanang direkta gyud nga naapektahan ang katawhan. Unsa man kanang baha, iniguli nimo sa inyo. Kita mismo din sugbo. Kita mahigalang ni bunok ang uwan. Ni awas ang tubig mga kigalaan. Realidad na nga nabati na to og nasinati gyud nato. Straight to the Ato point. ni hatagag pagtagad lubutaga mga kigalan sa atong pagwanuban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. impeachment gihapon mahigalan ni Vice President Sara Duterte atong tiwason maghisgot mga kigalaan ang testimonya ni NBI Director Melvin Matibag. Straight to the point. Mausab niya atong kulom karon sa pamantala ang The Freeman mga higala. Nga kining testimonya ni Matibag mga kigalan wa gyud magkatabang sa prosecution. O mo na hinuon ni mahigala na kadaot sa theory mahigala sa prosecution. Straight to the Atong point. explain ha, atong tagsa-tagsaon himayon na to mahigala ang testimonya ni Matibag nganong ingon ko nga sa akong view mga higala wa makatabang sa prosecution nakadaot na hinuon. Sa theory mahigala sa prosecution kining pagpresentar ni Attorney Melvin Matibag, NBI Director diha sa witness stand atol sa impeachment trial. Straight to the point. Atong himaymayon mahigala ang rules on evidence kay tan-aw na to mahigala ang admissibility of evidence unya ang weight of evidence, ha? So dakong pangutana admissible ba siya or dili? Kung dili basura siya. Kung admissible siya asa man dapat ang admissible adto? Kung makalusot siya sa test of admissibility ari na pud sa weight of evidence. Unsa may gibug-aton sa ebidensya? Straight to the point. Considering nga si Matibag ang iyang asawa, congresswoman man di ay, nga usa sa mga endorser ni pirma sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Di ba apektahan ang iyang credibility? Straight to the point. Ikaduha si Matibag mga higala usa ka columnist sa newspaper di ay nga dunay tulo ka mga columns nga iya mga higalang gi-attack si Vice President Sara Duterte. So di ba maapektahan ang weight of evidence, weight of his testimony? Straight to the Kung naroy point. dakong pangutana Megala, can you expect Matibag to be objective enough in conducting the investigation considering nga naa naman na siya manghigalay mga biases? Straight to the point. Pagsugod pa lang ato ni hatagag pagtagad ato explicar Megala ang rules on evidence labot ani. Samtang sa pikas nga bahin dito sa gawa sa nasod. Oy, ang ato na may bantayanan na po mahigala gawa sa musugat mahigala gawa sa masinati sa mga Pilipino nga mapagbabaha. Ang laing masinati sa mga Pilipino nga problema kining laing big time oil price hike. Posibleng musugat na sab sa mga motorista sa sunod semana. Straight to the point. Mao na po ni ang laing realidad. Ang maong pagtaas na sab sa presyo sa lana gituhuan nga tungod na sab kini sa miulbo nga tensyon sa Amerika ug Iran. Straight to the Kay point. dito sa gawa sa nasod mahigala ang Iran padayong mikontrolar sa Strait of Hormuz o mupugong sa mga barko nga moagi sa maong teritoryo nga tinguha mga higalang kontrolahon sab sa Amerika. Straight to the Mao point. ni ang dakong problema. Nagatubang ang katawhan mahigala og tinuod nga problema samtang di sigitag sa lidas impeachment wa mahigala ma-address ang dakong problema mahigalas baha o kining problema makagilaan nga ni aning magsigig saka ang presyo sa gasolina, magsigig saka ang presyo sa lana o musaka pod ang ubang mga presyo sa ubang mga produkto. Straight to the point. Kini uban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM.